Asa ba mabasa sa Biblia nga ang Sabado ipasimba? Ang Diyos may simbahon. Ipabalik lang ng pangutana. Kaya kita mo putong pangutana. Masulod na. Okay, salamat kayo no sa mga gipambit ni mo Brother Mitchell Benilio at igsoon sa Seventh-day Adventist Church sa Evangelist. Wato ihatag ang panahon na sa tuigsoon nga usa ka Catholic Faith Defender si Brother Selbert Dondoyano alias Veritas sa iyang mga programa diha sa kahanginan. Okay, salamat Brad Nicolay. Mangutana po ako ni Brad Michel. Pero apiki naman ang panahon mo. Istorya na lang ta. Okay, ang gihisgutan naman ni Brad doon tayo ganina ang kining matuod nga iglesia. Dayon, gihisgutan po ni Brad Mitchell. Pinagi sa iyang pagpangutana. Maisgot lang po ko aning matuod nga iglesia. Sa akong nasabtan ni Brad Mitchell sa iyang baruganan, doon ay similarity, doon ay kapareho may o panghuna-huna mahitungod aning matuod nga iglesia. Nga kining matuod nga iglesia, dili nato ni ibasi sa ngalan. Kay mahimong ang ngalan gamiton sa pag-angkon pero dili mao ang matuod. No, kay gikutlo ni Brad Mitchell nga ang iglesia, lain-lain ang pagtawag, description na ay teksto nga tawagon og iglesia ni Kristo. Na ay teksto nga tawgon og iglesia sa Dios, iglesia sa mga balaan o uban pa. Dayon sa amo sa side sa Katoliko gani di kanang prinsipyuha sa Biblia nga lain-lain ang description mo punay among ebidensya nga dili daotan nga mahimo pong tawgon nga apostolic kay ang unang mga sakop mga apostol. Mahimo pong tawgon og Roman kay naabot sa Roma o historically ang sentro nabalhin na sa Roma, walang ko'y panahon sa pag-explain ani karon. Mahimong tawgon og Katoliko tungod kay ang iglesia adunay kinaiya sa pagka-universal o makailapon. Pero maulagi na kining pagtawag dili na siya ebidensya dayon. Unya sa kang Brad Mitchell akong nasabtan, importante ka ng mga pagtulunan. Kay bisan pa og nagdaka sa ngalan o niya ang imong mga pagtulunan wala masubay sa Biblia. So di lang gihapon na matawag og matuod nga iglesia, no? Ako mo uyon ko ana nga kanang baruganan pero pun-an lang nako sa ako pong kana pang komentaryo ana nga dili po siguro ingno nato nga matuod na ang usa ka iglesia gumikan lang kay ang mga pagtulunan sa Biblia. Og ingon ta lang nasubay. Nga naman kay pananglit, ako naman nang ibalik-balik sa akong mga example pananglit. Ako magtukod ko grupo karon. Mag-organize ko grupo rin akong parihason ang mga pagtulunan tanan sa kanang ilang Brad Mitchell. Sa bado akong igpapahulay og unsa pa na diha kopyaon ginako. Palit kog libro ni Illinois tuon sa diha akong kopyaon pero maglahi kog akong grupo. Oh, karon mahimo na ba ng tinuod akong iglesia gumikan kay parehas mga pagtulunan sa Biblia? Dili. Nga naman. Kay ang pag-ingon nga usa sa ilhanan matuod nga iglesia nagtudlo og mga pagtulunan nga nasubay sa Biblia, dili kay kana ra ang ilhanan. Napailaing ilhanan pras ba anang kwarta di man kay usa ra may ilhanan sa matuod nga kwarta, di ba? Naay mga description sa di lang kay ko ka-memorize usa kay description anang matuod nga kwarta, no, kung ikumpara sa fake, no. Okay, usa sa ilhanan sa matuod nga iglesia nga nagsugod gyud panahon ni Kristo. Unya naay teksto diri sa Biblia nga gihulagway ning iglesia nga sa Mateo 5:14 giingon, "Ye are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hid." Ang iglesia diri gihulagway nga magbarug kanunay, makita kanunay, dili matago. Sa ato pa, sukad masugdi ni Kristo ang maong iglesia, nagpadayon hangtod karon. Unya sa akong panginsusigod, mao ba ka ning kang Mitchell nga gi-originate ni Ellen White niya ito mga kung wa ko malimot 1860-63 mga diha. Makaingon ko nga bisan pag mga pagtulunan anin na sa Biblia, pero ang organization dili nato maingon nga mao ni ang gisugdan ni Kristo kay awahin naman nagsugod. So muna makaingon ko nga dili gihapon makaingon ko nga kining kang Brad Mitchell
husto ni mao ni ang matuod kay wa man ni magsukad ni Kristo. Nagsukad man ni Ellen White. No? Nagsukad ni Ellen White mao na nga dili garantiya kumo ang mga pagtulon-an sa Biblia husto na dayon. No? Gani kung atong itagad pag-ayo bisan pagalit sa mga pagtulon-an na ay mga pagtulon-an mahitungod anang Sabado nga igpapahulay nga kung ato iuhon na tuon sa atong panginsusi, dili manggali kung makaingon pod nga bisan sa pagtulon-an si Ellen White nakahusto gyud sa pagtudlo mahitungod anang doktrina sa igpapahulay. Kay kung basahon ng balaod sa igpapahulay, wala man siya mag-specify nga kana yung 7th day of the week kanang sa Exodo 20. Kay ang igpapahulay, doktrina sa igpapahulay, ingon man unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. Lahi man ang mayong kag ikapito kaadlaw o ikapito kaadlaw simana, diferensya na. Kay kung mayong kag ikapito kaadlaw sa simana, specific. Pero kung mayingon lang kag ikapito kaadlaw, human sa unom kaadlaw, sunod-sunod nga trabaho, dili na specific. So mabitaw sa Jewish Encyclopedia, kanang igpapahulay, giingon, ikapito na nga adlaw, human sa unom kaadlaw, sunod-sunod nga trabaho, o dili na siya specific. Unsa ng adlaw diya sa simana. Mao na nga seremonyal lang pagpatunong o ang gipatunong na sa mga Hudiyo Sabado o ang mga Kristiyanos karon labi na sa uwahi nga atong gibalhin ang solemnity ana gikan sa 7th day of the week sa unang adlaw sa simana nga mahimong ikapito gihapon kung atong isugod og ihap sa Lunes. Mo bitaw sa Catechism gitawag ang Domingo og fulfillment of the Sabbath kay mahimo man puning tawgon og 7th day kung magsugod ta og Lunes. Sumala sa Catechism 1166 ato pa ang tinuod nga doktrina sa igpapahulay mubabol tungod kay ang pagpatunong ceremonial man. Ang divine lang nga essence nga unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay mao gyud sa divine moral elements sa Sabat. So sa ato pa ang tinuod nga doktrina sa Sabat mubabol tungod kay ang pagpatunong ceremonial man. Mao na nga kung i-explain nato ni Ugayo sa Council of Laodicea, ang iyang dogmatic declaration of transfer na hitabo ginaog ang simbahan gitukod ni Kristo na ay gahom sa pagbalhin niya na tungod sa iyang ceremonial element nga pwede mabalhin. Kunya tungod sa gahom sa simbahan nga klaro kay sa Mateo 18:18 nga ang inyong idili diri sa yuta idili nako sa langit ang inyong itugot. So mao ra nay kalainan pod kung hisgot ang mahitungod sa doktrina sa Sabat kang Ellen White iya specific nga 7th day of the week. Sa Katoliko nga interpretation mubabol na kay dili specific ang balao diha. No? Pero naay mga translation nga gi-specific nga 7th day of the week na pero dili na siya mutakdo sa interlinear Hebrew kay sa interlinear Hebrew 7th day after 6 days works dili gyud 7th day of the week. So si Ellen White iya lang gipatapot ng 7th day sa 7th day of the week para dili mausog. Muna makaingon magaling ko nga ang tinuod nga nagtudlo og 7th day Sabat ang Katoliko. Dili si Ellen White kay iyang gidugangan ang doktrina sa igpapahulay nga wala gyud sa intention dito sa napulo kasugo. Kana lang. Okay, ato lang ihatag ang panahon sa pangutana. Ang mga limitahan na nato ha sa dili pa ta mo over. Okay. Ang unang pangutana nga ako ni Brother Bredita. Salamat kayo, no? Ano simple nga pangutana. Imong giingon nga ang adlaw igpapahulay nga pagtulunan wala nagagikan kang Kristo ang Seventh-day Adventist. Kundili, bisan pati pa nimo, ang Seventh-day Adventist, dili nagagikan kang Kristo, bisag tinod ang pagtulunan, kundili nagagikan kang Mrs. White. Pangutana. Sa diha nga gitudlo sa Seventh-day Adventist nga ang adlaw igpapahulay mo ang adlaw Sabado. Kining pagtulunan nga adlaw Sabado, adlaw igpapahulay, pagtulunan ning dili gikan kang Kristo or gikan sa Yawa? Bradmates, kanang pagpahulay og adlaw Sabado, historically, amo man ang gidawat nga, niagig yun na Sabado. Naana siya sa Biblia, pero ang akong ipasabot kaganina nga, bisan pag naana sa Biblia, tungod kay ang gisugdan ni Ellen White, dili na mo ang gisugdan ni Kristo, dili gihapon makapasar ang Seventh-day Adventist akong pagkuhanan na kay dito man nagsugod ni Ellen White na no kay di man gud ilhanan nga kung naa diha prasgud sa ngalan sa iglesia sunod pa kay naas Biblia tinuod na dahi na sunod pangutana
Kay matod nimo dili na tinuod bisan pag naa ng pagtulunan nga Sabado. Kung dili tinuod kay matod pa nimo bisan na ang pagtulunan sa Sabado kay si Mrs. White ang nagsugod. Ang inyong inyong tinuod nga nag-ila sa adlaw Domingo nga aday papulay. Asa pa na mabasa sa Biblia? Okay, sa atong discussion ato naman ang gituki nga ang Ako i-clarify, Mr. Badeta, clarification. Kay di man dahil tinuod ang Seventh-day Adventist bisag mabasa ang Sabado sa Biblia. Kay si Mrs. White ang nagsugod. Hanang adlong Domingo nga giilas Iglesia na Katoliko nga gibalhin gikan sa adlong Sabado 336 sa Convert Catechism of Catholic Doctrine. Tinuod po na. Atin mo na tinuod nga gikan kang Kristo nga gibalhin na wa na mas Kristo dire. Mao lagi sa akong discussion kaganina Brad Mitchell nga dili man gud man nagsama atong doktrina interpretation anang igpapahulay para sa inyo imo babol para sa mo babol. Ang excuse me Mr. Beretta, Mr. Beretta. Wa na ko question na ang inyong doctrine. Ni ata question sa biblical doctrine. Asa man ang nag-base nga pagtulunan kanang adlaw Sabado sa Biblia nga among gisunod o kanang inyong giangkon nga gibalhin na ninyo ni adtong 336 idi ang adlaw Sabado nga balaan ngadto sa adlaw Domingo nganong gibalhin na nga naman dai nadaan kang Kristo. Okay, sa history gud sa pagtuo dunay ka na mga kausaban nga balido parehas anang circumcision giusab nagbunyag. Di ba? Dayon katong halad nila duguon sa una gilisan ng kamatayon ni Kristo maunay fulfillment. Kana pong Sabado ang fulfillment na Domingo. Okay, ako to klarohon eh. Okay, dalawa kayo. Ang klarohon na to atong klarohon kay imong gihimo ang premise nga sama circumcision ang ang puli anak bunyag. Asa ko na mabasa sa Biblia nga ang tuli ipulihag bunyag kasi Kristo gapatuli man. Nga naman gibunyagan pod. Maglisod na sabot sa Biblia oy. Sa iskas mo kami natin klaro na eh. Kaya ang imong pagtuunan basta matuli ka, pwede na nang dibunyagan kay optional mo na. Kay ang tuli ang katumbas bunyag. Sa ato pa kung di nagkaganahan pa bunyag, patuli ka. O pabunyag ka, wa kay tuli. Masugot mo aron kanang nabunyagan tanang katoliko way tuli. Okay, sa debate nato sa miagi Brad Mates nga atong gikutlo tong footnote sa buhat 11:27 nga sa sinugdanan bago pa ang iglesia ila pang girespeto ng mga ubang mga tradisyon sa mga Hudyo. Niya kay si Kristo pod sa anhi niya wala man to siya ingon nga automatic na matay diretsyo niya usama siya ka Hudyo. Obligado pa siya pagrespeto pagsunod anang Mosaic law kay wa man siya mo pag-abot niya wa man siya ingon giguba dahil niya diretso iya man yung gituman gani nagbantay og pista si Kristo Sabado pod bantay pod siya pero karango dili man gud na siya ingon nato nga sa mga Kristiyanos obligado ana kay niya sa buhat 3:39 dili ta matarungon sa balaod ni Moises sa balaod na ta ni Kristo nga ang simbahan ay gahom sa pag-usab anang Sabado nga tus Domingo. Okay, kanya kay klaro mo na sa Mateo 18 nga ang simbahan pwede makausob ana ang inyong idili na ko sa langit ang inyong itugot. So, kaya ni Katoliko mo nagsunod yun sa tibuok sa Biblia kay ang Katoliko nagtudlo nga naay gahom ang simbahan pag-usob tungod sa gahom sa pagdili og pagtugot niya kamo di mo musugot ana kay pabilin gininyo sa Sabado. Okay, salamat kayo Brother Veritas, Brother Silbert Dondoyano. Salamat kay Brad Mitchell Benilio sa Seventh-day Adventist Church o sa mga Catholic Faith Defender o sa mga nangutana. O ako nang ito Nobel sa itong technical side nga si Sir Danny Luod. Sa ngalan gyapon ni Sir Edgar Dagumo at station manager sa Armen Dix ni Adipolog. Kaninyong ubos nga kauban, Brad Nicolas Lucinos, ang temporary nga moderator. So yun na po nga Domingo sa mga gyapong oras o estasyon. Salamat ug maayong hapon kanatong tanan. Radyo mo nationwide.